May barok si Philippine National Police Regional Director Nicolas Torre III nga ngayang mo trabaho alang sa kahusay ug kalinaw ang kapulisan sa tibuok Davao Region. Sa pakighinabi sa Newsline Philippines kaganihang buntag, Hulyo 11, gisaysay ni Torre nga ang kapulisan dunay mandato. Focus on the mission of the PNP. The PNP shall enforce the law, prevent and control crimes, maintain peace and order, and ensure public safety. And of course, we also need to get the support of the community. Gipahibalo sab ni General Torre nga si Police Colonel Hansel Marantaw na ang mulingkod isip acting director sa Davao City Police Office. We have a new city director that's about to be installed, and we have the new set of station commanders. I just instructed them to just focus on the mission, do our job. Si Colonel Marantaw ang ibutang sa Camp Crame isip DCPO Direktor base sa memorandum nga gipirmahan ni Police Colonel Sidney Ernia tungod sa paspas kapag puli-puli sa mga opisyal sa Davao City Police Office. Naglibog ang katawan ug dili lang sa dakbayan sa Davao apan ang katawan sa tibok Davao Region. Unsa bagayod ang nahitabo sa PNP? Sumala ni General Torre, dili ang mabalaka ang katawan sa rehiyon kay ang kapulisan nagtamod sa Biblia sa ilang pangatungdanan ug dili kini muyatak sa tawhanong katungod kay mao kini ang ilang gipanumpaan ang proteksyon sa katawhan. Alang sa kapulisan sa Davao Region, dunay mando ang bagong regional director nga si Brigadier General Nicolas Torre. We are a professional organization. We don't involve ourselves in politics as much as possible. We always maintain our and we will always maintain our professional stance that we'll just be focusing on our mission and do our job without fear or favor. Sa mga panghitabo sa kapulisan, naglaom si General Torre nga mas muhatag sa ilang kooperasyon ang katawhan tungod kay sila ang pinakalig-on nga suporta sa gobyerno ug sa kapulisan. I'm here to be part of the team Region 11 and I hope that they give us a chance. They give me a chance to also lead this region, my policemen, to render the best services that the PNP can offer. Gitayog man sa mga kabag-uhan ug sa mga hagit, gikinhanglan nga mobarog ang kapulisan kay sila ang gilantaw sa katawan nga mohatag kanila og proteksyon ug gikinahanglan nga ang matag pulisan nasud mobarog alang sa kahusay ug kalinaw ug gikinahanglan nga dili musawsaw sa politikanhong kisaw. Edit Kaduay, Newsline Philippines. Stay safe.